Hi guys, nang itanom ning pipino guys kay labog basa pa kanang juta. Ni pang tanom didto di na laman na ikaang harang idritsus juta na guys, harang gingana. Tambok na ba ning jutada ni dapit kay mamanig halinganan nag juta harang kakuan itemun tambok. Madyo lang magmamungan na ni puhon. Diyan na napi mga sagbot ning tubo. Hara ni nga saliaton og kanang guna. Kanirang mga tagas mo yang pangdusduson kay og pangtangtangon punitan na ning green ug maguwan nga rabing lapo kapud. Nang kaniray nga ni guys na mga tagas na kanira mo yang pangkuaon kay bermuda man hinoning nas ilaum kanirang ibabaw kay tagas na sabud patong pangtugso kanon dya tungahang gipang tanom kay basig tumban ba sayang agyanan raban ni Dani dapit mo nung butangan hagtimailhan kay rong di sila magpatakag tunob butangan na taginga ni guys ba para makaibaw sila nga naay gitanom kay ug mo taas na ni ning pangharugan karong na sila kamangan ba kay mangkamang man na sila karon nga ni sa ibutang kay mangita pa mi ni Junjun og asa mi manguha og amang ipangharog dani murarabag ko kitag na ikawajan daning dapita kasalamang butang nga gingani timailhan nga naay tanom ning gitanom kay kanang basa pag juta aron di sila magludya ba magkugita kay rong naay maani karon di ta magsigig pamalit kay kanilaging ulitag pipino madyo lang magkaloyan sa Ginoo og mamungan ni puhon karong di na mamalit pangbutangan ni nagtimailhan kay sayang pud og tumban ra ato lang man yung daginoto ning space kay kanilaging watay juta katamnan madyo na laman ni nay pila ka buok punuan tanem mabuhi ra lagi ni maluoy lagi Ginoo dani agihanan man ni Dani guys mora ni space sa amo ang kuan guys nataran gamay ra kaadyo Diya dali ra mapasidya agunahon kay humok raman kay kanang basa pa ba kay gikan man nag-uwan. Dali ra kadyo tangtangon nagkuan ba sagbot. Hanamon sa ni naghakot guys sila bay dias kuan at bang danara na ibutang sa kanang kilid kay malata ra man pud ni siya. Gamay na lang ako tunon ba? Hanapay daghanon gulaw. Hi guys, grabe gang kon nabot masagtang aglapok. Majung buntag ni jung tanan guys. Ako na pud si Jinverse. Paningat kog taman kay nang limpyo ko daris gawas kay grabing ka sagbot na. Nangguna ko dyan na po itong ipangtanom itong mga pipino ba. Kaya na nagkuna dyan. Labunog ka ng basa pagkaring juta. Mo nang hana lamang gi kuwan, gi tanom.
Grabing lamiya ka Diyos pamati ning paningtong tabuntag sa Diyo. Agang agtang nakalpok-lapok man daypod ni. Napuwasik. Arang lamiya guys. Agang exercise karong buntaga. Gipaningot ko ka ng taman. Nja, limpyo na daris ka na nga tubangan. Nagsakilid na laman mo yung tiwas suluguna. Basig na dyan nga po na laman siguro po na kanang tiwasin. Dako-dako ba dyan pugkugtulin ron. Natanim na nahag mga pipino dyan. Nakapangguna pa dyan ko. Jarang lamya ka Diyos pamati kay gipaningot kog maadyo. Dyan si Junjun naligo na kay mabiyahin na po siya. Limpyo na buwan na pod kapinwa nakapangguna kay kanalaging sigiragwan uwan. Diya, alam mo man day magunag ka ng di ka nagwan ba kay di ka jugay ka ng gunahunan kay ka ng humok para siya. Diya, nagpahuway sa ko karijot kay niinom ko tubig kay arang kauhaw. Danaga, ligo-ligo ko kuan singot. Kamusta namong tanan guys? Sabayin dyo ang ipangbuhat karong orasaha. Kamusta namong tanan? Magyamping mo per me, labi nang nasa laing nasod, lang ladyo sa ilang pamilya. Magyamping mo sa kanunay. Pwede na manguli kay wanay PCR, wana laman vaksin. Agad may magpabaksin pa, nagpa-schedule naman inon eh. Wat na lamang kuno ka ng Nitex. Hura-hura sa kudari ka reject guys, pa kuhan sa kus ka na ni singot kay ipaningot kong taman namuwasik mga lapok sa ang kuhan nun nga ni ang ganahan guys kaya may tawang guna-guna kay kanang panington tagkuhan ba taman nandiyan natanong maragajud na ang kuhan pipino ato na laman ng aatngan kuhunog managkig na nandiyan mamunga na ma-update ra magyapon mo dana guys kay kauban mangyapon na sa diliblag sa mga buhatonon kada adlaw makakita ra gyapon mo dana guys so kun say update danang ang gitanim nga kanang pipino medyo lang magkaluyan sa Ginoo mamunga daghan pero di na ta mamali dani ra man padapit sagbot kana may mga dahon mga tagak hindi kada na si babaw na umigas rin, maak mag-umigas. Gani sa nina ipang tapok guys kay paintan para unjang hapon na halingan. Ikoy! Tingog. Oh, Ay, nako! Isa na pa na naglaag. Bukod yung hugaw na yung tilbangat. Lan, kasaban, kay laagan. Duk-duk na kunin mo. Box ron. Laag man. Hindi na. Sana silang natanom. Isa, duha, tulo, pat, lima, inom, pito. Naku. 12, 13, 14, 15. Mana guys dana, ang ipang tanom dana sa kilid. Taman dito. Diyan ipang tusukan dari dapit kaya gihanan man eh. Basig matumban ba. Wato na naman na nato puhunog mamunga. Hi guys. Mamainit tanin jo guys. Huma naman ko kanang kuring-kuring dito sa kananay gawas. Jadi mga pita. Magkapisa ko. Mainit na ba mo guys? Hey guys, buntag. May kaki. Natay matuot nga. Nila. Siya naman namang labas siyahang mga sanina. Usahay, ako'y manglaba. Kay maluoy po ko. Nun po na luoy ng bata manglaba. Ang luoy kanang way na hibawan. Kanang mudak nga way mahibawan. Maunas giyan ha, dyan na siyang gianad. O kanang trabaho dani sa bay. Kerong di luoy. Para mabutag panahon nga. Magkuha na siya, magminjo.
Agi diyang asawa di pud luoy kay nay na mauhan mura si jahang papa ba. Murang junjun nga di pud kuluoy kay tanang mga lihekunon daning bahay makamao mo punas giyan guys nga ang gitudluan para raw maminji na agasawa di luoy kay kamao sa trabaho nun sa ay manglimpyo daning bahay manglaba manghugas magdungag ugon sa iyang mga buhatonon ug maglayan maganig ang lawas si Jamoy mubuhat kay luoy ning bata nga mudak nga way nahibaw-an. Monas gaya na dyan ang gitrinis mga buhato nun dani sa bahay. Andiya guys, si Junjun to ana ning biyahe na si Dja. Gas ang adlaw guys, ikulbaan ko. Kaya hapit sila mapakighas. Lagiyan, tulo sila kabuok. Padung sila magpa-print sa kanang ilang project kaya printer ni Gian kay na kuba man no pamanamo na paadyo. Diyan mo to nga tulo sila diyang igagaw. Balakaw sila diha. Dako nida kang nga sila ang nakitaan. Kulbaan ko. Maadyo gani ko no kay sige yan abtik kag mata. Pagtuhaw ko kuno sahas nakitaan ni Dja. So simba ko jud wa makiti daghan na ra ba jigi pamaak nga nangamatay. Delikado ra ba jig ning has. Daghan ako kabalita nga nangamatay gipang paak sa kanang has. Munang kulbaan ko piningon mas giyan nga kita kuno si daghas sapit kuno mapaki nagilang kauban madjung gani kuno kay nakitaan kuno ni Dja ang usas pagtughakaw so si paladyo pa Diyos Ginoo kuya ora bag nagpaakon kag has kay hindi ka madali ma hintunsis jud ka pila ka pud ka buwan guys no mamunga ng pipino na excited man ko sa gitanom. Madyo lang magkaluyas ginuog mamunga na. Anja pila kapod kabuan sa pud na mamunga. Na excited ako guys ang gitanom kay kanila gingulit ang pipino. Painit sa atas sa tuang tijan. Kay ganiha grabe nang ligo-ligo sa kanang singot lamis pamati baka nang buntag sa jupa ja paning tinata di mo pwede kada adlaw mangguna kay wa pay gunahon. Jawa na lamang ko nagkaang wa na lamang nagitanong sa kaang harang gidiretsos ka na juta kay basig og imong ikaang basig di mo dako ba nag mga buwak guys sa ipanggawas dana kay ron makaginhawas sila. Kaya dana man to sila, magisukot raman sila diha, jaloy man tanawon. Nung nga nagipangutro ganiha. Diyan na kuan guys, orchids. Naradiha na gipanghukot sa punuan sa kuan ng tuwanga. Muni guys, ang kanang manitri. Dako na si Dja na punuan ni Dja. Pampaswerte mo kuno ning tanuma manitri. Din ka. Ha nagpa-BP? Oh, magpakuan jud ka magpa-monitor karong may bawag. Mutas mo bubo bagi mo ang dugo. Maintain na ko para high blood. Na kay maintain sa high blood? 100 lagi makakayo ko sa audio. Tang 100 ang isa na naka Hindi pa gipaido. pila ka buok sud sa kapak? 20. Mahal di ay na maintenance sa high blood. Oh, mahal on. Tagpuan. Size ang buo. Tag size ang isa. Yan magpadala ko ni nga. Kaya langan ang kadto. Ansa kanay porma siyang bunga dani pang paswerte mo kuno ning kaho dyan ning dako na gani manitri man kuno ni makaon mo kuno bunga dani. Dyan guys nauli na si Dja. Mingaw kuno kalsada. Diyan na si Dja giadyo. Naman ang mga buwaka kaya makaginawa sila. Mura na guys, sag space.
Sangitamnan sa kananay kuan pipino. Dari ang mga buwak. Kay dana gihana naman na dihas kuan kilid. Nang Dani agihana naman ni Dani. Dana agihanan. Padong dito sa kananay karsada. Unsa gunahonan na po na danang likod guys, wa palagi ko mahuman ha panang gunahag tiwas sa hapon. Nagkaring atubangan mo yang siguro dana para malimpyo ba. Ngud nihas mo kamang makakita ta. Kay dana man gud kasagingan na Anja sagbot. Dana sila giya naglakaw. Nga dahihas silang nakita napit kuno gituktok ang tiil sa ijahang kauban majuganing ijahang nakitaan janing dagan ra kuno po dito kalabungan danas ni kasagingan ilaum mo nang ang gilimpyuhan diha kay og nay mangganihas mo kamang makitaan ra humana sige ano kuan guys pangayhay diyan ang limpyo si Ja sa ijahang kuan higdaanan Guys, mga ta guys. Lugo kayo. Masa? Para maliwalas po tignan to. Gubot kayo. Unsa nang nas karton sa ilam gi? Nanti karton. Na, sa isuda ng karton. Mga gamit, wa na may laing kabutangan no kuan kay wa naman tay murag mga gagmay nga tupperware. Ang angin mo mangipang buhi agis da. Ang amo mong kasudlan. Gamas na siya guys kay bawal na siya kanang kuan abog. Abog, bawal. Naman na siya kuan sinus. Sinusitis. Nang mga kuan no, mga part sa bike. Tapos katong sa mga gamit man to, pamilya na nako sunod, ihugaw, may karton-karton, iwa na may kasuglan tupperware.